Sa Badian, diin ang mga bukid nagkita sa dagat. Nagpamuklad ang sining sa paghabol sa banig, isip usa ka pundasyon sa kultura. Tun-an nato nga tarungon unsaon pagpaila sa komunidad pinaagi sa paghimo sa banig. Nagsugod kini sa pagtipon sa mga dahon sa pandan o pinaagi sa 5 ka proseso. Una, magtubong. Mao ang pagputol sa mga dahon sa pandan. Ikaduha, lilas. Mao ang pagbahin-bahin o kaupat sa dahon sa pandan. Ikatulo, hagod. Gianam-anam o panipsan ng lilas. Ikaupat, magsapa. Mao ang paghapyag sa lilas. Ikalima, maglala. Mao ang pagporma sa banig gamit ang kamot ug dayon gitina ang mga dahon, gipahuram pagkatapos ilalom sa kolor nga tinimpla gamit ang mga natural nga pigments gikan sa mga bukal nga tanom. Ang banig gihimo gikan sa mga dahon sa pandan. Dili lamang usa ka duyan, busa usa sad kini ka simbolo sa kahibalo ug panaghiusa matag tuig. Ang mga tribo magsapay gikan sa sitio tubod nagtipon-tipon aron ipakita ang ilang pagkugi, pagsalig o paghigugma sa usag-usa. Ug karon mas ato pang ipaila sa pagbuhat sa banig dili lang sa lungsod sa Badian kundi sa tibuok kalibutan. Banig, mga handi na angay natong ipasigarbo kayo. Contingent number 3, Panay sa Magyawang Magsapad from Tubod National High School. Avanti, Banig to the world! Langga, tanawa. Na-trending ang atong banig. Tanawa ninyo mapa sa Facebook, sa Twitter, o sa Instagram. Langga, pagpasalamat kayo kita ni Senyor Santiago kay gitagaan kaniya og talento sa paggama og banig mao karon ni asenso kayo kita og naabot sa laing nasod. Banig, bahandi nga angay ipasigarbo sa tibuok kalibutan! Banig sa Badian, ipasigarbo sa kalibutan.
Contingent number 3, Panay sa Mogyawang Magsapat. Special thanks to our Western Barangay, Barangay Tubod, Punong Barangay Honorable Danilo Reyes, Barangay Malabago, Punong Barangay Honorable Julian Capasio, Barangay Hinablan, Punong Barangay Honorable Romel Espiritu, Barangay Alawiao, Punong Barangay Honorable Panfila Rivera,